Mga ka-Unisyon, usa sa pinakasikat nga mall diri sa Mindanao, labi na dito sa Davao, kanang gitawag na NCCC. Karon sa atong video atong sigutan nganong naay NCCC karon sa atong panahon, unsay meaning anang NCCC o kinsay nagtukod niini. Kinsay mga founder niini. Mga ka-Unisyon, ang founder aning NCCC usa ka Incheck. Siya si Lim Chan Sio. Kini siya Incheck ni siya gikan dito sa China. Ang istorya ni mga ka-Unisyon katong 1919 dugay na kay nga panahon, gikan sa China ang founder sa NCCC ug nanhi diri sa Pilipinas para mangita og maayo nga panginabuhi. Kaya dito sa China is dili maayo yang kinabuhi dito. Particularly dito sa Chin kang Hokkien. Mao na yung lugar dito sa China. So mao to pagka 1919 nani sa Pilipinas ug nagsugod sa iyahang bag-o nga kinabuhi. Iyang edad ani mga ka-Unisyon is 14 pa pag anhi niya diri sa Pilipinas. Kini siya ang iyang dagnay niini is kanang gitawag na tatay. So mga tawo motawag sa iya og tatay. Dili ang original nga pangalan itawag sa iya. So kini founder sa NCCC ilado sa pangalan nga tatay. Pag abot niya sa Pilipinas, una niya nga trabaho is factory worker sa mga sigarilyo dito sa Manila. O paglabay sa mga panahon, nahimo siya og kanang gitawag na sales agent. Pero naabtan siya og gitawag na World War II. Mao nang nihawa siya sa Manila og nilayas og niadto sa lain ng mga probinsya. Ug mao to niabot siya sa Cotabato City sa Mindanao, no, gikan sa Manila. Ug dito niya na-meet sa Cotabato ang iyahang asawa. Ug katong nga panahon nagsugod pud sila og negosyo sa iyang asawa. Nagabay and sell sila og kanang gitawag na kasili. Kay ilmo kasili mga ka-Unisyon. So kanang una nila gibaligya katong founder sa NCCC dito sa Cotabato. Og namaligya ko sila mga ka-Unisyon o mga general merchandise na mga items, no, pareha ng mga jewelries o mga sapatos ug uban pa. Pero diri nagsugod ang trial sa kinabuhi sa founder sa NCCC. Kay kanilang tindahan nga pinakauna is nasunog ni siya. Pero nakabangon gihapon kay nangayo siya tabang sa iyang mga relatives o sa iyang mga supplier. Kaloy sa Ginoo gitabangan siya og nagsugod na pod sa bag-ong kinabuhi, bag-ong negosyo paghuman atong unang nga tindahan nga nasunog. Nahitabo ni katong 1952 ang pagkasunog sa iyang unang nga tindahan. Paghuman ato is nibalhin dayon sila sa Davao City para magsugod sa bag-ong negosyo. So ilang negosyo dito dili na mga general merchandise items, dili na tong mga kasili kundi mga textile items na. Dito sa Davao City nagtukod sila og textile store, no, particularly dito sa Uyanggorin Street nga karon ilado sa gitawag na Ramon Magsaysay Avenue dito sa Davao. Kaya siya nga negosyo kaning textile store sa founder sa NCCC is nagsugod sila sa 7 ka empleyado. Ang nakapait karon mga ka-Unisyon, kini nga textile store sa founder sa NCCC is nasunog na pod sa ikaduha nga higayon. Pero ang gibuhat sa founder is nagpadayon gihapon, nibangon after sa pagkasunog ug nagpadayon sa unahan para matuman jud ang iyang mga damgo ug mga pangandoy sa kinabuhi. Paglabay sa panahon, ang founder sa NCCC kadto si Lim Chan Sio, gitabangan na pod siyang anak nga si Henry. So, iyang anak dakog tabang, dakog role para molambo pa kaning gitawag na NCCC. Kadto nga panahon mga ka-Unisyon after sa ikaduha nga pagkasunog silang tindahan, gipaboran na jud sila sa Ginoo. Buot pasabot, nilambo na sila ug nakapagpatukod na og mga dagko na mga tindahan. Kadtong 1978 ilang giabrihan ang NCCC Supermarket and Department Store dito sa Ramon Magsaysay Avenue sa Davao gihapon. Kini siya nisikat tungod sa mga quality nila nga mga baligya tapos barato pa jud kaayo ang presyo. Ug 1987 mga ka-Unisyon niabot na pod ang NCCC sa Tagum City para ma-provide nila ang ilang serbisyo sa mga taga-Tagum pod ug mga taga Compostela Valley. Ug 1991 niabot sila sa Palawan kay kining Palawan katong 1991 wala pa joy mall dito. So nakauna nga mall dito sa Palawan katong 1991 walay lain kundi ang NCCC. Og 1999 gitawag na jud ang NCCC nga mall, manang nagitawag karon nga NCCC Mall. But pasabot dako na ni kayo siya nga tindahan. Mall na jud. Ug katong 2003 nag-open na pod og bag-o nga mall sa Davao gihapon dito sa Matina. Og 2018 natukod na pod ang usa ka mall sa NCCC nga nagkantidad og 1 billion pesos. Kani siya pinakadako nga NCCC dito sa Buhangin sa Davao gihapon siya. Ug March 2019 na-acquire sa NCCC katong mall sa Davao, pinakauna nga mall kanang gitawag na Victoria Plaza. Napalit na siya sa NCCC. Ug karon sa tong panahon daghan na kay negosyo ang NCCC. Niabot siya 15 ka buok nga business units. So kung imong tan-awon mga ka-Unisyon, ang lesson natong makuha sa kaagi sa founder sa NCCC kanang gitawag nga dili undang. Kitang tanan makaagi og trials, at na mga trials pero mosundog ta sa founder sa NCCC nga wala jud ni undang. Mao nang resulta atong makita karon sa atong panahon mga dagko na mga mall. Pinakalas mga ka-Unisyon, unsa day meaning anang NCCC? Kung nakaabot ka diri sa pinakaulahi nga video, kay baw ka sa gitawag na NCCC unsay ibot pasabot ana kanang letter N ug tulo ka C. Pasabot anang NCCC mga ka-Unisyon, kanang N gitawag og new, kanang C nga primero gitawag siya city, kanang ikaduha nga C is commercial, kanang ikatulo nga C is corporation. Buot pasabot NCCC New City Commercial Corporation. Mao nang buot pasabot sa NCCC mga ka-Unisyon. So kana lang atong video karong adlaw ug daghang salamat sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Follow for more mga ka-Unisyon.